Dugay nga mga pasundayag ang ipasalig nga idalit sa love team nga JulieVerse sa labing una nila nga live concert ang JulieVerse Ugma. Gawas na anda mga awit ni Julian, ipakita usab ang mga makapahingang nga dance moves ni Rayver. Matud sa duha, mind-blowing performances ang ipakita sa tandem nga JulieVerse. Ato sa media conference, matud ni the only Asia's limitless star Julian ug kapusuhang Rayver nga aduna sila'y biggest revelation nga angay atangan ilabi na sa ilang mga avid fan. Atangan usab ang mga performances sa real-life sweethearts nga sila si Mavy Legaspi ug Kyline Alcantara nga magdugang sa katkilig sa maong JulieVerse live concert. Sa mga wala pa nakapalit og tickets alang sa JulieVerse concert nga himuon sa Newport Performing Arts Theater sa Pasay City, bisitaha lang ang www.gmanetwork.com/synergy o baka www.ticketworld.com.ph. Not just love, but full of life. Yes. Kasi, pag sinabi mo kasing universe, di ba, parang ang daming mga elemento eh. Dapat manood sila. Ay, oo. Kasi yun yung gusto sabihin. Para malaman nila kung anong dapat panoorin.